atong gisaulog karon ang gitawag sa simbahan nga Laetare Sunday, no? O Domingo sa Pagmaya. Bisan luyo sa kasubo o paghinulsol tungod sa mga sayop nga tunabuhat, ilabi na niining panahon sa Kwaresma, gipahinumduman gihapon kita sa simbahan sa paglipay. Masabtan nato kining gitawag nga kalipay nga gikan sa ebanghelyo niining tulo ka punto. Una, nagtuo ang kinamanghuran nga anak nga mabatunan niya ang kalipay kung mubiya siya sa iyang amahan ug iyang iwaldas ang iyang katigayunan diha sa mga kalibutanong luho o luling hayaw. Kining mabawong pagsabot sa kalipay, maghatod ka nato sa kasalanan. Abi kay nakadawat magkatigayunan, nagpahimulos gayod siya sa paggasto. Ang uban usab nagtuo nga ang kalipay masukod diha sa mga butang nga naangkon. Kung mutanaw kita sa mga post sa social media, din dito makita nato ang mga hulagway sa atong mga kaila o mga higala. Nakita nato dito ang ilang mga laag-laag, unsay mga pagkaon ug mga gipanag-iyahan nila. Mubati dayon kita kaibog, no? Ug maingon ta sa atong kaugalingon, kahayahay ba nila, no? Nindutas ilang kinabuhi, no? Mausob na dayon sa hinay-hinay ang pagsabot nato unsa ang tinuod nga kalipay. Magtuon na lang ta nga ang kalipay mao ang mga butang nga nakita nato sa social media. Apan matod pa sa salida nga Kung Fu Panda, no, usa kini ka animation, no, movie. Mingon didto si Master Oogway, no? When will you realize the more you take, the less you have? No? The more you take, the less you have. Sa ato pa diha sa simple nga pagsabot nga sa matag tinguha nato nga makakuha og daghan, mas mikunhod ang atong kahigayunan nga makabaton og katagbawan, no? Murarata og gainom og tubig sa dagat. Bisag unsaon pa natong inom og tubig sa dagat, dili gayud matagbaw ang atong kauhaw. Nagtuo kita isip mga kinamanghuran nga mabatunan nato ang tinuod nga kalipay kung mabuhat nato ang atong gusto diha sa pag-angkon ug pagbaton og mga luho ug diha usab sa pagpahilayo nato sa amahan sa langit. Feel nato gatuo ta nga naay tinuod nga kalipay kung walay magpugong sa atong gusto. Kung daghan kita og maangkon. Ang daw kagawasan sa pagpasulwabi nato sa atong mga gusto nga dili ta gusto nga butan sa uban, usa di ay kabutang nga naghinay-hinay natog palayo sa amahan. Giwaldas nato ang nadawat nato nga katigayunan diha sa mga sugal, sa mga lulinghayaw, sa mga kalibutanong mga luho ug uban pa. Kung ingon niini ang atong pagsabot unsa ang kalipay, makasiguro ako dili gayud nato mabatunan ang katagbawan sa atong mga tinguha. Ikaduha, mao nga nabatunan sa maong kinamangurang anak ang tinuod nga kalipay diha sa iyang pagtalikod sa iyang sayop nga mga buhat o sa pagbalik niya ngadto sa iyang amahan. Kini pagpadayag usab nga ang tinubdan gayud sa atong kalipay
mao lamang ang mahiusa kita sa atong Dios nung Amahan sa langit. Ug nga mabatunan nato, no? Mabatunan usab nato ang kapasayloan. Lami bitaw ng pagbati nga walay nasilo nato nga napasaylo na kita sa atong mga sala. No? Lami kayo kanang maong pagbati. Kanang maong pagbatia, may tabo lamang kana kung atong talikdan ang atong mga sayop nga binuhatan. Dinhi usab atong masabtan nga walay tinuod nga kapasayloan kung wala kita motalikod sa atong mga sayop. Kung wala motalikod ang kinamanghuran sa iyang mga sayop nga nabuhat. Madawat ba niya ang kapasayloan kung nagpabilin siya didto sa layong dapit o nagpadayon sa pag-alima didto sa mga baboy? Madawat ba niya ang kapasayloan sa iyang amahan kung wala siya miuli? Dili. Busa utruha ka ng pagtuo nga mopasaylo kita sa mga inhustisya nga nabuhat sa uban, bisag wala sila maghinulsol og nagpadayon sila sa ilang sayop nga mga buhat. Masuko magani tagdi ta bayrag utang, no? Suko magani ta og malit rag bayad ng atong mga nakautang sa tuwa. Kana panuong ato rang basta-basta kalimtan ang inhustisya. Kung ang pagsabot ninyo sa pasaylo mahitungod lamang sa paghikalimot sa mga daotang kagahapon nan dili kana sibo sa atong ebanghelyo. Tinuod dapat natong undangon ang pagbaton sa kasilag o kasuko sa mga sayop nga mga buhat apan wala kini magpasabot nga muundang kita sa pagpangita sa hustisya. Akong usbon o hinumduman nato pag-ayo nga ang gitudlo sa simbahan mao nga undangon nato ang pagbaton og kasilag, pagdumot ngadto sa uban, pagbaton og kasuko sa mga sayop nga mga buhat apan wala kini magpasabot nga muundang kita sa pagpangita sa hustisya. Ang mga dili mo tuon ini katong mga wala makasulay og inustisya. What if kung inyong mga anak ang biktima sa hustisya? Sayon ra ba ninyo pag-ingon nga, kalimti na to, kidugay naman to? No? Kaya ra ninyo nang ingnon sa mga tao kung sila mismo nahimong biktima sa inhustisya? Ang pasaylo madawat lamang sa mga makasasala kung siya o kita mubiya o mutalikod sa atong mga sayop nga nabuhat. Sama sa pagbiya sa maong anak, palayo sa lugar, dihin dito nagsilbi siya isip ulipon, diha sa pagpakaon sa mga baboy. Alang sa mga Hudiyo, ang pagkaon og baboy, ang pagbuhi og baboy, usa sa pinakaulaw nga buluhaton. Kay para kanila, ang baboy ug mga iro, mga mahugaw nga mga mananap. Usa kini ka metaphorical nga mga pulong, no? Na nagpasabot usab nga ang pagbuhi niya og baboy mao ang iyang pagpadayon, pagpasulwabi sa pagpakasala. Nga nagpakaulaw siya nga iyang gihangup ang kasalanan tungod kay mao kini ang iyang gipili. Apan kung iya kining gibiyaan o kung mibalik siya ngadto sa mahanan, madawat gayud niya ang kapasayloan.
Diha sa Dios nung pasaylo mabati gayud nato ang tinuod nga kalipay sama sa kalipay sa mga Israelita tungod sa mga pulong nga gilitok sa Dios ngadto kang Josue. Kini nagkanayon, karong adlaw giwagtang ko ang inyong pagkatinamay ingon nga ulipon. Basta muduo lang ta sa Ginoo. Basta talikdan nato ang atong mga sala. Basta muundang na kita sa pagpakasala. Madawat nato ang kapasayloan. Ikatulo o katapusan, mabati unta sa kinamagulangang anak ang tinuod nga kalipay kung diha sa iyang kinabuhi nagpuyo siya isip anak ngadto sa iyang amahan ug dili isip usa ka ulipon o sinuhulan. Wala magmakuli ang amahan sa iyang panginahanglanon apan wala siya magtuo nga siya usa ka anak. Wala niya tan-awa ang iyang kaugalingon isip usa ka anak. Wala siya hikawi sa katigayunan ni sa paggamit niini. Apan wala siya muila sa iyang pagkaanak. Mao nga nagpuyo siyang ulipon. Kita usab mga magulang nga mga anak kita diha sa atong pagtuo nga daw ang atong kinabuhi walay labot ang Dios. Kung dili usab kita magpakaanak diha sa atong mga pag-ampo ug pangalyupo ngadto sa Dios. Kung dili usab nato iluhon ang Dios nga atong amahan nga kanunay nagmahal ka nato, mahisama gayud kita sa magulang nga anak nga bisan luyo sa kaabunda sa iyang katigayunan wala makabaton og tiunay nga kalipay. Diha usab sa atong kasinatian ang simbahan anaa abunda kini sa grasya sa Dios, anaa ang misa matag adlaw, anaa ang mga sakramento. Apan nagpakaanak ba kita diha sa atong pagsimba, diha sa atong pagdawat sa mga sakramento? Wala. Dili po tig simba, dili po tig kumpisal. No? Bisag unsa pa kadato ang Dios Amahan, wala kinay pulos kung kita dili muduol o dili kita magpakaanak sa Amahan. Abunda ang grasya. Ang atoa lang yun is ang pagduol, pagdawat nining maong grasya. Kung dili kita magpakaanak sa Dios, dili nato matagamtaman unsa di ay kaanindot nga isipon nga iyang mga pinanggang mga anak. Mga igsoon ko na ni Kristo, adunay tulo ka butang, tulo ka punto nga angay natong hinunduman aron mabatunan nato ang tinuod nga kalipay ilabi na nining panahon sa Kwaresma. Una, nga ang tinuod nga kalipay wala sa pag-angkon sa mga butang kalibutanon, kundi diha sa atong pagpabilin sa presensya sa atong Diyos ng Amahan. Ikaduha, anay tinuod nga kalipay kung atong talikdan ang atong mga kasaypanan o mubalik kita sa atong Diyos Amahan. Mana nga uso kaayo nining panahon sa Kwaresma ang kumpisala ng bayan. No? Kumpisal ta, dili ta magtinapulan, dili ta magpaunya-unya, kay abunda ang grasya. Ikatulo, o katapusan, walay sukod ang atong kalipay kung sa matag adlaw sa atong pamuyo nagpakaanak kita sa atong labang makagagahom. No, matud pa ni Santa Teresa, kung kita mga anak sa atong Amahan, kamauunta kita maglangi ngadto kaniya. No? Sa kagayaanon pa nga pinulungan, kamaunta ta magmaniya. No? Kay mga anak man ta sa atong Diyos, kamaunta po kita magmaniya sa atong langit nung Amahan. Dalaygon ang Diyos.